Putang ina mo, ginagawa mo. Hi guys, welcome to my vlog again. Ipakita na sab na ko sa inyo ang bag-o na sab nga tower nga gitukod diri dapit sa Barangay 22 Julio Pacana Street, Cagayan de Oro City. So mao kini guys ang amo ang bag-o na sab nga dibuhat. So mao ni ang ginset, tapos ang tangki. So ang taas kay nga tower guys. So mao na siya guys. Kini siya mga sunod na po mga bulan ani guys, mga next month ready to perit na po ni guys. So sunod na po nga project guys sa Kuanasad, sa Carmen, Cagayan de Oro City. So atangi ang sulod na kong video guys, ang pagtaod na gidani, ang pagka-operate na gidani. So thank you for watching, and sa dili pa naka subscribe sa ko ang new YouTube channel, i-click lang guys og ang button bells para maka-update mo sa mga bag-o na ko nga mga video. Okay, thank you very much.